Mayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gitawag ni Senator Amy Marcos nga usa ka drama series ang gisumite nga impeachment complaint batok kang President Bongbong Marcos. Sumala sa senadora, wala pa niya mabasa ang reklamong gisang at batok sa iyang igsuon apan sa unang tanaw pa lamang nakatawan na siya sa dagway niini. Matod pa niya, klaro kaayo nga murag drama series ra ang impeachment complaint nga gilaumang mulungtad og usa ka tuig tungod kay nahibal-an na sa publiko kung kinsa ang nagsumite sa reklamo ug unsa ang background niini. Si Attorney Andre De Jesus ang nagsumite sa impeachment complaint batok kang President Marcos. Siya usab ang nagpasang-at og disbarment case batok sa usa ka abogado nga namahadlok ni adtong Marso 2024 atol sa usa ka rally nga sagpaon si First Lady Liza Araneta Marcos. Sa dihang gipangutana si Senator Amy kung posible bang mapatangtang ang presidente base sa aligasyon sa paggamit og illegal nga droga, giingon sa senadora nga dugay na kunong nabaligya sa takilya ang maong issue. Samtang niini kabahin sa gilaumang pagpasaka sa ikaduhang impeachment complaint batok kang Vice President Sara Duterte sa Pebrero, nagpahimangno si Senator Marcos nga kahibalo na ang Kongreso sa nahitabo og mensahe sa miaging eleksyon. Kini sa mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa banpang mga balita ug update. Amping tangtanan.